jud kaswerte nako nga tao. Kabalo mo og ngano? Ha? Katong ni Agi, naka-receive ko og GCash worth of 2,000. Tapos karon, naloadan na pud ko og 1,000. 1,000 ha? Parte jung dako Ya timing pa jud kaayo nga nanginahanglan ko karon og pang-load kay nahurot ang amo ang load sa mong home wifi. Ang load sa mong home wifi kay 799, unlimited na siya sulod sa isa ka bulan. Oh, karon na kayo pang load. Salamat kaayo sa nagtinanga og load kay nanakoy pang load karon sa muang home wifi. Karon ako na ning ilod. Thank you kayo very much Ilod na nato ni. Unsa pa man dai dugayan. Home wifi. Kung si kinsa ka man nga naghatag nako og load, hulog ka ng langit. Asa na to kung kuandara. Mo na ni ato na ning ludan. Uy, nay nanawag. Kinsa ka ni, wa mo ko kailaan nga number. Kanto bagon. Importante. Lo. Say mama may mayong adlaw pod. Kinsa man Uy hala. Nangita siya sa load nga 1,000 basig mauni tag iya sa load. Sa ato ang ipa-loud speak. Unsa do? Nadungog. Taga-asa man day ka? Taga-asa man day ka dong? Uy, Ginoo ko, kalayo man day nimo, taga-Laak Davao de Oro ka, kalayo aning Santa Maria Davao Occidental ko nya. Kabalo ka dong. Saon man ni na dong oy nga ang imuhang gi napasa diri nga load nga 1,000, nakuhaan naman ako og pang-load sa kong home wifi. 799 jud kayo, bag-ora jud kayo nako na load kanang nay nabilin dire murag nanasig napaguroy na nabilin gamay siguro manapan ni sa mga 200 o 100 kapin. Unsa man din ang pagkahitabo di ay nganong namali mapug ka? Tama ko wala na papel dili sa number ni mama nga pagkauman di man niya kuso gawa di man niya dawaton ipadikit naman daw niya Gila. Pauto Namali gipadalaan naman day ka sa sunod gani gipadalaan naman day ka og papel sa imong mama imo na lang unta jud tong gihatag sa nagload sa imong kay wala naman mo pakuloy na ko kanina ngayon na ko si mama abot mawod man yung wala daw balik dito balik na pud nako pero naman daw mo nya wala daw pataplan nimo to sa nagload sa imuha kay obligado man to nga mutapal sila. Na dili ba dong, hoy dong dili ba gyud na ako nasayop dong kay tawag ani kanang pati na akong lipaya pod nga naloadan ko, giload pod na ako dayon og dali-dali sa kong wifi. Na mabunalan jud kasi mong mama ron kay sao nagtinanga man ka. Maura nang bunala jud kay kadako sa nawala nga load. Kanang Asunod gani kung padalaan ka og number sa imuhang mama no, mo ganing gipadalaan ka og number kay but pasabot, ihatag na lang nimo na siya sa tindira. Kay dili na nimo siya kailangan i-dictate kay gipadalaan naman kang number, ihatag nimo sa tindira nya dili ka mosugot nga ipa-dictate pa si mo kay in case og mamali ang tindira,
iyahan ang obligado nga mutapal sa imuhang gipalod or parehas na sa GCash, obligado na siya nga mutapal ana. Ma'am no ma'am, kinilagot kini ang tinira ma'am no ma'am. Atag na ko ang kuan, strict pa kaya hindi ko tulong kay. Dali ako siya, awa, mali mo nga. Ayos mo muna ako. Kaluoy po nimo taon, uy naghilak naman in taon ka din ha nya. Saon man ni, uy nga ako naman ning na download sa wifi. Amo na lang yung gumama ni ron ba? Sige sige bitaw oy, giatik rata ka, gipakulbaan rata kag taman ba? Bitaw kay nang hinahanglan man pud ko og load no sa kuang home wifi. Ani na lang. Tagait ko og number nga pwede na ko mapasahan kay para mapasahan na lang taka sa GCash. Ako na lang bayaran dito sa GCash, pasahan na lang taka. Oh, sige sige sige. Tagait ko og number. Na mag tay kasabaan jud sa mama ron. Bunalan jud unta. Bukan kay ang kuan mga makining. Napakasalong di. Tagaan daw 1,000. Balikan daw. Dong. Kanang pastoryara gud ko si mong mama dong. Pastoryara gud ko paliog si mong mama. Oh, yata siyang cellphone ang cellphone. Hello ma'am. Kanang ma'am, kanang ang imong anak nagpaload daw na, gisugo daw na nimog palod nya unsaon man nga sa kuha mang number na naload no ang 1,000 nya. Hinahanglan pud bitaw kog kuan akong ginload sa kuang home wifi. Nya karon kanang tawag ani dili pud to niya kuan kay gipadala naman ang tato nimo og number nya kay ang tindira man daw ipakuan man gyud ipa-dictate. Nya karon nasud na correct niya pagsulti pero ang diferensya murag na nabungol-bungol siguro tong tindira mo nang namali diri na padulong sa kuha pag-send nya karon kanang ako na lang ilisdan ko ang tagain na lang kog number kay ako na lang sendan sa GCash ang 1,000 nga load. Nya sa sunod ma'am kung magpasugo gani kasi mo ang anak, pila pa may edad anay mong anak di ay? Oh, 12 ka na ma'am no. Sunod gani kung magkaan ka, magsugo kasi mong anak kay di man nagamay nga kantidad, dagko man nga kantidad, kanang kung naa kay ipadalaan man nimo og number, inon jud nimo nga ihatag na sa tindira kay ayaw sugot nga ipadictate kay lesson learn para sana karon og ipadictate, dili na pod mo ilis ang tindira. Kung dili, mas maayo, ikaw na lang dyan ang magpalod. Labay nagdagko nga kantidad. Kaya pamantaw na buot ng 12 po. Tuora po nagstoryahan na og kuan. Dakong tao. Sige ma'am, tagay kong number ma'am. Kaya isindan ako sa GCash. Sige ma'am. O sige. Kuan ma'am, tawagan na 09 28 O sige, text na lang ma'am ha. Magpahulat ko ma'am kay GCash na ko karon. O sige, bye-bye. Ay, mauto. Nanawag sa kuha ang nakapalod sa kuha og 1,000. Nya kay ate krabito to nako ganina. Ako na jud typing na jud unta to pero wala pa man ako na load mo na pero nanginahanglan man pug kog load sa akong home wifi mo nang ako na lang ni siyang ilisdan karon sa ako ang tawagan ni ako na lang ilisdan sa GCash. Sendan na lang nako siya og loadere sa ko ang GCash. Kay pwede man makalodere og regular karon. Paloadan na lang nako ni dere og regular 1,000. Pahulat ko sa number nga ihatag kay sendan ako og GCash. Sa sunod, kung tawag ani kung sa mga inana nga kantidad kung dagko mga kung magsugom og bata ay na lang jud
masiguraduho na lang jud ninyo nga kamo na lang lesson learn na siya kay bata nga way buot o para sa nana karon dili na muta palang tindira patay mahimo ana sa sunod kuan kamo na lang jung dagko kay di man ginagmay kantidad man tag 100 nya sa kalibo nya salamat kaayo mo na to.